Mga kabaro, kumusta? Nanapod mi sa kuan mga kabaro, no? Nanapod mi sa Punta Isla. Diri sa Lake Cebu lang gyapon mga kabaro, no? Padayon ta sa discover sa ilahang mga nindot nga mga tourist spot diri ano sa Lake Cebu. Mga kabaro, Punta Isla. Yeah, mga kabaro, no? Burag dito pa. Burag dili na mi kasakay siguro og kuan mga kabaro. Kay first mga kabaro, no, dako kay dagom. Dili na mi kasakay bangka kung dili mga lang mi mga kabaro. Say mine. Uy. Oops. Kabaro. Uy. Ebs Rom, Blotic, Tibuli Hall, souvenir shop, og information dari mga kabaro. Oh. Part ya po ni sa Lake Cebu mga kabaro, no, ang Punta Isla. Pwede ka mag tour dito sa bangka-bangka sulod ang lake diya mga kabaro, no. Pagkakaroon mga kabaro. Uy. Mga kabaro. Nagpalahi gid lahang wal mga kabaro. Mga kabaro. Oops. Yeah. Nada yung kabaro. Oops. Floating restaurant, docking area, lake tour. Oy. Pagkaroon mga kabaro, no. Mana ang lake mga kabaro. Oops. Kapan lain ng panahon mga kabaro. Ngit-ngit. Murag muulan gini mga kabaro, no. Oops. Yeah. Ato ning videohan dari mga kabaro, no, kung unsa pay mga anaa dali lapita mga kabaro. Uy. Kung bayaw mga kabaro. Kung duha kong bayaw mga kabaro. Oh, uy. Oops. Oops. Uy. Dako kayong dago mga kabaro, no. Oops. Oops. Hello, hello. Hello kabaro, welcome to Punta Isla. Welcome to Punta Isla. Yun, no. Nya mga kabaro, no, padayon tagtanaw atong i-tour ta mo diri mga kabaro, no, sa Punta Isla mga kabaro, no, kung unsa pay naa. Oops. Pinakadako nga lake mga kabaro, no. Naglibot ang lake mga kabaro, no. Nya diri ta mga kabaro. Hoy. Diri akong gusto mga kabaro. Ano akong gusto atuan mga kabaro. Yan mga kabaro. Yun, no. I love Punta Isla. Uy. Mga kabaro. Pagkanindot sa area mga kabaro. Sayang mga kabaro, no, wala may kaabot sa tour diri mga kabaro, no, tungod kay naabot mi mga kabaro alas 3:30 sa kahapon nun. Pero nakita na ko mga kabaro, no. Kung ako yung tanawon mga kabaro, wow, mapawaw juga mga kabaro sa view mga kabaro. Unya, ang kanan nasa lake mga kabaro, tilapia na mga kabaro, no. Ngayong hapon na kabaro. Uy. Na kabaro. Oh. Nya mga kabaro, padayon lang ta mga kabaro, no. Ug ato ning tanawon pag unsa pay naa diri sa Punta Isla mga kabaro. Uy. Bag-os kong pananaw mga kabaro. Tibuli House. Uy. Na yung mga kabaro. Oops. Tanawon na ito yung mga kabaro, no. Ang balay Tibuli House mga kabaro. Uy. Yeah. Punta Isla Guno 02. Yeah. Open siya karon ya. Kini. Available sir. Dili atong tanawon daan niya. Ay, sarado, no. Sige. Salamat ya. Pila pa yung overnight ani ya? 3-5 sir, isa karon. Pila ka tawo ang pwede masulod? 12. Unsa ni nga tawag ani nga balaya? Mo tawag nga Tibuli House sir. Tibuli House. Wa ko na mali ganina dito, no. Akong naingon gyud nga Tibuli House. Wow. Sir, pwede na to mga tour, house tour ni inyo ang Tibuli House? Pwede magpasa sa information dito sir. Oh, naga-vlog mo sir, marag ma-promote lang po nato ba? Okay sir. Oo. Guys, information sir. Sige sir, mubalik na ko sir ha. Nya mga kabaro, no. Wa jud ko na mali ganina mga kabaro, no.
Tibuli House. Wow. Mana hitsura mga kabaro? Mana hitsura mga kabaro no? Tibuli House. Mga kabaro. Wow. Pagganindot sa Tibuli House no. Nya mga kabaro. Oops. Padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Kung unsa pay naa no. Punta Isla Guno 01. Pagkaron mga kabaro no. Nag-ulan na mga kabaro no. Nya diri ko gusto nga mutanaw sa kong mga amiga no, mga kabaro no. Mga dancer diri ah. Hello. Kumusta mo ma'am? Kumusta ang isla nato ma'am? Ang lake? Pero sige ulan sir. Sige. Sige siya ulan? Oo. Ang lake Galubog ba sa sige ulan no? Pero taga diri mo ma'am? Doon pa sa Barangay Lamdalag sir. Sa Divine Mercy. Ay sa Divine Mercy dito tumigikan. Divine Mercy tapos sa likod Dream River Hill. Then River. Ang mga anak ni mo ni ma'am? Kaingot talay sir. Unsay kaingot balay? Mga bahay. Ay kapitbahay. Yung apo ko kanina nag-uwi na sila. Unsa man ninyo ang inyo diri ma'am mo sayaw? Nya kini unsa man ni suot? Oo. Tagpila pud ang pasuot ninyo ana ma'am? 100 isang seat. Isang seat pila pwede ko ninyo suotan? Pwede. Sige daw ay sa hata naon ako ha kung nakadala ba kog kwarta ha. Kay basig na akong kwarta man gud basig na dito sa misis nya akong misis. Tuwa dito tanawon ako ha. Una ko'y 100. Musuot. Ay agi di ay. Sige. Suot daw ko daw. Sige sige. Tuninig nuwa. Sige. Pwede paki gunit ko gang. O sige. Sige. I-shout out imong sarili. Shout out. Sige sige. Ito naman, unumado. Wala na. Kasurang gumlando. Kunin pa namin yung pantalon mo, sir. Oh sige sige. Ito yung ano, sige sige. sariko mo. Oh sige. Ulaw. Tubaw. Sige. Pwede ko no. Lehel. Oops. Asa mo ko pwede mag-ilis? O sapaw lang. Or mag-ilis ko diha ata. Tago lang ko. Oh, depende sir kung kunin mo yung bayo mo or sampaw mo lang. Sampaw lang. Sige. Unsa man to? Wala to'y baya. Ay ako ana to pag human. Oh, sa ni ay pasuot lang. Oo, iparent lang sir. Ay parent lang. Sige, sige, sige. Nya. Ako na lang hukas na ako bayo no. Okay. Sige. Kung gusto mo. Salamat ha. Unsa pangalan nimo langga? Marcia. Ha? Marcia. Marcia, ikaw? Andrea. Andrea, ikaw? Ikaw te? Marina. Marina. Unsay tribe niyo diri ate? Tiboli tribe. Tiboli tribe. Pure-blooded Tiboli. Pure-blooded Tiboli. Okay. Kada adlaw mo diri sa Punta Isla? Sila sir kung may module sila. Mo ba? Sige sige. Pero makasabot mo kang Bisaya tino sama sa mga tino, makagamay ana. Sige sige. Actually tinaga-vlog mo ko te. Nya karon gusto na ko ipa-promote po ninyo ang lugar diri Yani de kanindot. Yani de kanindot tino. Apan karon te wala mi kasakay sa gitawag nga okay, ulan mong good. Ay ulan. Sana kanina para sabay kayo doon. Sabay dito no. Lake Cross. Sige no. Nag-overnight kayo sir? Wala te mo. Uli pud minara pud mi sa kuan sa na akong ugangan mo gud ni balay sa banga. Ka mga gwapa mo dai sa Tibuli, try. Mga Tibuli ladies oy. Sir, gwapo. Wow! Us ba to TV? Gwapa siguro yung Misis ko. misis mo. Si May Miss. anak ka na sir? Sa pagkakaronti wala pa. Wala pa. Ano Kanin unsay tawag ay yun nga atop te kini? Ito kolon. Ha? Ito kolon. Ito kulon. Sa inyo no kugon? Kugon. Anong sa inyo ni sir? Kugon. Oo, kugon. Kugon. Sa Tabali term kolon. Kolon. Okay. Ang tawag ani nga payag, unsa ni sa inyo ha? Sa mua sa Bisaya payag. Sa inyo unsay tawag ani? Gono udi. Guna udi. Oo, gono udi. Guna udi. May nakadala to siya no? Oo. Kaya para makasuot ng pugkuguan. Kaya sa man yung app ani? Ha? Anyong app? Taas, sa batang taas. Ito yung pataan Kini. niya, sir, yung pantalon mo, kunin pa niya. Doon Sige, sa sige, locker, sige. Sa guardhouse. Sige, pag istorya mong upat, sige, gunit ayaw i-focus ako dito, maghubo man ko no. Pag istorya mong upat ha, istorya mo, sige lang, wala problema. Please, sir. Hindi ba ka kunin nyo?
Terus kutsar milis bayu kegalan. Sewelan. Mudah sekul. Milis kegalan. Amin. Sewelan talanangay. May sekul. Bayu. Kehelam na. Tegangga. Nagungay ng yo amin budbu solo ko dito bende udo. Daw na gulang. Okay. Long. Uli. Tarap ko po. Sige. Sige, istorya mo. Istorya mo. Tulan ni kun may ako ba imam bay. Singa mo. Daisy Grace po siya. Si pangalan niya? Daisy Grace. Daisy Grace. Oh, sige. Diyos tulon ni ko. Tatalon ko. Muni. Dili, doon niya. Dili. Sampaw na ko ni. Sampaw mo na lang. Sige, pwede lang i-apit sa status, no? Pwede. May Siya yung Sige. Muli. Sakdang kili siya. Tungal ko talam ko. Ako muli. Anak ko nada. Anak ko banlala talamataw. Anak. sana yung misis mo Adto to pa dito. punta dito para Taga saan ka, mag-question sir? siya. Ha? Taga saan Sige, ka kayo? sige lang sir, pauna mo lang imo. Pag suot, tapos Sige, pag istorya. Ano name mo, naman sir? dito yung Ha? si Anong ma'am name mo daw, mamaya, sir? para siya na lang magsuot. Ay, marami pang pala bisita. Pero wala si Kuandrino. Wala. Ay, aliyo ko. Salo na ito. Muni. Kwansa Kaya ko. kung video. Pwede ko mula dito mag-vlog aning. Mm. Sige, kako siya dalon diri ah. Sige. Okay. Baka hinahanap ka ni ma'am. Sige, wala to. Oops. Di ni sir. Nabi, bay, gungaling biyayahan niyo. Ano ba lang? Unsa daw to te? Sinabi ko, wag kang sabi kay Sir Puti. Oo, basig mangiton Baka ko. mag-ano yung Misis Si niya. Joke lang. Dali ninyo. Dali. Sige. Samo. Sige. Okay. Sige. Mo. Hello. Nya, bulag sa ko dito. Oo. Sige. Salamat kayo te ha. Mabalik lang ko dayon ha. Oo. Mabalik lang ko ha. Oo, Sige. Salamat. Salamat. Nya mga kabaro no. Sa pagkakaroon mga kabaro. Padayon ko sa pagbaktas mga kabaro no. Ug ning suot ko sa ilahang kuan mga kabaro no. Sa ilahang traditional suit sa Tibuli mga kabaro no. Mo ni ang traditional suit sa Tibuli. Kung naka di sa Punta Isla mga kabaro, magrenta ka niya mga kabaro no. 100 lang ang renta. Sa pagkakabaro mga kabaro, mapila nimo ang tribe mga kabaro no. Tribes Tibuli, tribe na ni mapila nimo mga kabaro. Kung naa mo diri mga kabaro no, hinahanglan inyo yung i-feel mga kabaro. Kung naa mo diri mga kabaro no, i-feel ninyo nga naa mo diri sa tribe. Fine. Mga kabaro, padayon ko sa pag vlog mga kabaro no, sa diri sa Tibuli. Oops. Oh. Hello. Musta mo? Okay. Yan mga kabaro no. Dili makumpleto inyong laag diri sa Punta Isla kung di nyo ni masuot ning suot nila mga kabaro no. Pila rento na? 100. Okay? Tijo. Okay? Okay kayo. Pa. Okay, so all right. Yan mga kabaro no. Ikaw ka sa dagat kuan sa Punta Isla. Okay. Sayo puti. Yan mga kabaro no, padayon ta sa pag sugbaktas mga kabaro. Unya daghan salamat mga kabaro no sa pagkuyog mga kabaro. Unya mga kabaro no. Mga kabaro. Oy.
Nindot yung view mga kabaro. Panawala ng ulan mga kabaro, no? Ug sa karon mga kabaro, narito sila ate. Ito ko ang mga higala mga kabaro, no? Ano itong pasalamatan mga kabaro, no? Kaya sila yung nagpasuot mga kabaro. Sa halagang 100 pesos mga kabaro, matry na nimo ang tribe suit mga kabaro, no? Matry na nimo. Ya, unaog. Naog ta diri mga kabaro, no? Oops. Na mo diri mga kabaro, pwede niyo ni diri mga kabaro. Mga unbong. Oops. Nya. Mayong hapon. Mayong hapon. Kita ninyo, dali. Kumusta man mo? Okay lang po. Okay lang. Ikaw, sir. Okay lang, nalingaw ko. Nga lindot na kayo ang inyong suot gidi ay. Inyong suot. Thank you. Bayo tawag ano niyo no? Oo. Kagal sa Tabali. Ah? Kagal. Kagal. Oo. Sa inyo, Bayo. Bayo sa amo. Oh. Kagal. Nya, ti daghang kin salamat te. Oh, sige. Daghang kin salamat. Te, pwede ko pa gunit niya ni te. Pagunit ko sa kamera. Salamat te. Nya te sa pagkakaroon te kanang diha ate mangutana ko te. Taga diri man ka te no. Oo. Kanang atbang diha ate. Ang dara, sir, Takunil. Tapos doon Tasiman, yung highway, papunta doon sa Maitom. Papunta doon sa Maitom. Oo. Yan, Sarangani. Aka na Sarangani na diha. Di, nang Tasiman na siya, tapos yung highway, punta doon sa Maitom. Pero wala pa man matapos. Mao ba? Ang kini diri ate mo ba ning pinakadako nga lake sa Lake Cebu? Kini ang pangalan ni nga lake unsa? Lake Cebu. Lake Cebu gini siya nga lake. Oo, ang Lake Cebu sa Tiboli term. Ang Cebu. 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 Subo. Oo, yung separate nila Lake Cebu. Ang sa Tiboli term ang lake Subo. Cebu. Subo. Ah, okay. Yung separate nila Lake Cebu. Okay. Nya ti daghang kay salamat ti Oh, sige, sa sir. pagkuyog ug sa pagpahulam ninyo ani ti dako na kong kalipay ti nga nasuot na ko ang inyong bayo ti sa inyong tribe. Daghang dako na kong pasalamat ti nga na-feel nako ang akong tanggalon ang Christmas ya. Na-feel nako ang inyong suluoton ti lami di kay suoton. Na-feel nako ang unsa kalami suoton ni inyong suluoton. Bagay kay sir, dugang gwapo mo. Mao ba ti? Oh. Nya ti daghang kay salamat tino nya mga kabaro. Kung gusto mo ani diri sa kuan sa Punta Isla mga kabaro diri sa Lake Cebu, kinahanglan i-try niyo nig suot ni ilahang bayo mga kabaro no. Timaan mga kabaro nga ug musuot mo ani mura na pud mo og tribe nga Tibuli mga kabaro. Murag na-feel niyo ug unsa ilang gisuot mga kabaro lami kay paminaw mga kabaro. Ti daghang kay salamat sa pagpasuot ha. Ang daghan salamat sa Taboli, bong salamat. Sa Tibuli, ang daghang salamat Bong salamat. Bung salamat. Okay. Te. Okay, daghang kong nabalano ang Sana dito si ma'am para suot niya itong... dili daw siya kay nangapi man sila dito. Oo, kauban ako kan. Sa Tibuli, bung salamat. Nya kini Subo. No? Lake Cebu. Oh, okay. Ang Lake Cebu. Ang Cebu Lake. Ay, Separate nila. okay. Iisa na siya, iisa. Okay na ako na at least na ako. Bung salamat. Okay. Pag abot mo doon kay ma'am, sinabi mo, I love you. Unsa na I love you? Kunbong nawaw uu. Bung Kunbong nawaw uu. Kung bung nawaw. Sabi mo kay ma'am, Kung bung nawaw oo. Okay. Sige. para ano si Oo. ma'am. Kamera ni. Oo. Nya sa imo po. Sa inyo. Dala Uy, niyo. pwede ta magsayaw ninyo? Pwede po. Ito yan, tambalog ko. Sige. Unsa na sasayaw sa inyo ang tambalog? Madal. Ha? Madal. Madal. Ang unang sayaw, madal Madal taho taho. or true dance. Madaw taho o tudo. Sige. Pwede ko mapil? Pwede.
Okay. Say, salamat. Talon. Okay. Say, daghang kay salamat sa inyo ha, sa inyong pagpakita sa kamaayo ninyo. Daghang kay salamat. Sige, Kanya, salamat. Bong salamat. Picture ta diri. Okay, daghang salamat mga kabaro no sa pagkuyog. See you next vlog. God bless.